Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Piloy-anan. Mapanganuron ang among kalangitan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa konsolasyon. Kusog ang huros sa amihan, di na kaayo bugnaw sama sa nangagi nga mga adlaw, pero doon nagyapoy kamay pasumpingay sa amihan sibno. Karong hapuna ang atong sugilhanon naguluhan ang Beatles. Nakatag-an mo maghisgot ta sa mga kanta sa The Beatles. Pero karong hapuna atong susihon kinsa may tinuod nga composer o kinsa may tinuod nga singer sa Beatles. Kaya ang Beatles good, di man yun nila i-properly identify kinsa ang nag-compose, kinsa ang nagkanta. Makailan na lang sa nagkanta tungod sa familiarity na sa ilang mga tingog. Kaibaw naman tas tingog ni John Lennon, unsay kalainan sa tingog ni Paul McCartney, and then later on makaibaw ta unsa ang tingog ni George Harrison, unsa ang tingog ni Ringo Starr. Pero para sa dili gyud kaayo ludod patay nga fan sa Beatles, puparihar tingog silang upat no kay gihulagway sa mga eksperto sa musika kanang tingog sa upat ka Beatles, John Lennon, Paul McCartney, George Harrison ug Ringo Starr, haskang ninduta. Kung mupili silang upat nga mag-harmony, perting ninduta. Mag two-part harmony si Paul McCartney ug John Lennon, perting ninduta. Mag three-part harmony silang Lennon, McCartney ug Harrison, perting ninduta. Kung si Paul ug si George sa magpares, perting siyang ninduta. So mura og ilag itay ng kapalaran, may jugay pagkapares silang upat. Of course, wa sila magdugay. Napungkag sila sa dekada 70 ug wa na gid sila mag-uli. Hanto namatay si John Lennon, napugos og reunion ang tulo ka surviving Beatles, si Paul McCartney, si George Harrison ug si Ringo Starr. Ila tong gi-release ang mga karaang kanta ni John Lennon nga wa ma-record ni John Lennon. Sila na lang buhi, silang tulo na lang niya, tingog na lang John Lennon ang nahibilin. Ang latest kining labing mag-o nilang kanta, duha na lang ka Beatles ang buhi, si Paul McCartney ug si Ringo Starr. Although naagihapon si George Harrison kay na-record man ang guitar ni George Harrison, pero ang vocals lang gihapon na ni John Lennon. So karong hapuna, bisan dili takos, I'm sure kamo masuhito mo, aniya ang listahan sa mga kanta sa Beatles sa dala sa atong oras. Kay di ba sad mahimong atong basahon ang tanan. Unsa ni mga kantaha, kay kasagaran gud sa credit sa kanta Lennon, McCartney. Kay mo na isabot sa mga batanon pa kay sila, nagsabot si John Lennon ug si Paul McCartney. Bisag kinsay nag-compose, ang ibutang gyud nga credit Lennon, McCartney gyud. So bisag si John Lennon rin nag-compose, ibutang gyapon ang nga ni Paul McCartney. Bisag si Paul rin nag-compose, ibutang gyapon ang nga ni John. So Lennon, McCartney. Pero tungod sa mga gitawag na Bible scholars, actually mga fans sa Beatles, dili Bible scholars, mga Beatles scholars, mga fans sa Beatles, mga researchers sa Beatles, nagkalilain nga mga grupo nga nag-cut-on sa catalog sa Beatles, mauni ang lista nga akong i-share ninyo. Usala ni sa daghan kayong listahan nga nahimo sa ilang mga fans, sa ilang mga sumusunod, sa ilang mga scholars. Ang uban ani gilalisan, kamo nga suhito sab sa Beatles, mas suhito pa kay namo, mas kaila sa ilang mga tingog kay namo, maka dason tingali o makalalis tingali ini. Unahon na to ang ilang labing unang album, Please Please Me. Mao ni nag-produce sa labing una nila nga mga hits sa Estados Unidos o sa United Kingdom. I Saw Her Standing There. Ang tinuod nga composer ana si Paul McCartney. Ang nagkanta si Paul McCartney. So klaro man ang tingog ni Paul McCartney. So nung nagkanta Misery, komposisyon na ni John Lennon ug ni Paul McCartney. So usa na sa mga kanta nga sila duha gyud ang nag-compose. Ang nikanta sila duha, John Lennon ug si Paul McCartney. Anna, Go to Him. Dili na ilang kanta, cover na nila sa komposisyon ni Alexander. Ang nagkanta na si John Lennon. Og daghan man ni cover anang Anna sa dekada 60, silang tanan nagkauyon ang labing maayong cover kan John Lennon. Kay ang mga cover gud sa una bisan karon nay mo cover og kanta laino nila paspas nga kanta ilang
hinayon. Ang hinay nga kanta ilang paspason. Laino nila pag-ayo ang style. Pero John Lennon, ang iyang estilo sa pag-cover, iyang gisunod. Iyang gisunod ang estilo, iyang gisunod ang tempo, iyang gisunod ang enunciation sa mga pong. Mas maayo pagod ang iya kaysa original. Sunod, Chains. Cover sini nga kanta nga ang composer mao silang Goffin o si King. Ang kanta ini si George Harrison. So usa ni labing unang kanta sa The Beatles. Di pa ka mao mo compose si George Harrison ani, gipakanta na siya. Na siya rang usa. Boys. Cover sab ni ang composer silang Dixon o si Farrell ani kanta sa Ringo Starr. So sa una pa lang nilang album sa Ringo Starr, gipakanta na nila anang Boys. Sunod nga kanta Ask Me Why. Ang composer ana si John Lennon, ang nikanta si John Lennon. Please Please Me. Usa na sa labing una nilang major hits. Nag-compose ana si John Lennon, ang nikanta silang duha, si John Lennon o si Paul McCartney. Love Me Do. Ang composer ana si Paul McCartney, ang vocals ana silang duha, John Lennon o si Paul McCartney. Ining higayuna kumpisal ni Paul McCartney. Mao ni usas labing unang kanta nga ilang gi-record. Ni mao ning higayuna nga si John Lennon ang labing mature nilang upat. Silang Paul, si George ug si Ringo, specifically si Paul ug si George, mga bata pa kaayo. Si Ringo mas hamtong pa ning John, pero si Ringo gud di man kaayo ingon anak ka talented musically. Di kay siya assertive sa iyang musical talent. Agad dagin silang tanan ni John Lennon. So mao ning higayuna nga sa Love Me Do, ang ilagit ito pagkatahon ani si John. So ang first line ana, si John yun, untaan niya si John, may play man sa harmonica. Yo, kaniadto, pa man sila paagi pag mix-mix ba. So, while mo playing harmonica si John Lennon, ang first line, si Paul McCartney, mo nang yung Paul McCartney, bisag paminahon pa ni mo na ang original nga recording, nagkurog ang iyang tingog. Bata pa man kayo sila, pag-record ani nilang Love Me Do. Pero sana sa labing una nila nga mga hits. P.S. I Love You. Ang composer ana si Paul McCartney, ang nagkanta si Paul McCartney. Baby It's You. Cover na nila sa original nga komposisyon ni David Williams o ni Baccarat. Ang nagkanta ana si John Lennon. Do You Want to Know a Secret? Ang nag-compose ana si John Lennon, ang nagkanta si George Harrison. So sa mga example, si John Lennon may nag-compose, si George Harrison ang iyang gipakanta. A Taste of Honey, cover na siya sa komposisyon nilang Scott o ni Marlowe, ang nagkanta na si Paul McCartney. There's a Place, ang composer si John Lennon, siya sab ang nagkanta. Twist and Shout, cover na nila sa kantang sa komposisyon ni Midley o ni Russell, ang nagkanta na mo si John Lennon. Haum kayo ng pagkakanta, may kayo ng pagkakanta ni John Lennon, ang Twist and Shout. So doon ay mga sulti. Sa kano kung ang kanta ni John Lennon, si Paul McCartney mo gipakanta, or si Paul McCartney mo nagkanta, si John Lennon mo gipakanta, open kayo na sa debate. O dihay mga kanta si John Lennon, nga iyag yung giingon nga, kung siya pa'y nagkanta na mga komposisyon ni Paul McCartney, pero kung siya pa kung nagpakanta, mas maayo ang iyang version. Doon na sa mga kanta ni John Lennon, nga kung si Paul McCartney pa kung nagpakanta, mas maayo nga version. Pero sa ligi silang upat, sila may nag-decider, sila may dito sa recording studio. Kaya ilag yung kondisyon ni George Martin, isip ilang producer, ikaw lang produce diha, ikaw lang balance diha sa sound, ikay bahala diha sa engineering, kami sa music. Ayaw pang hilabot sa among music. So, absolute ang control. Sa kabatanon nila, sa kalinghod nila pangidaron, absolute ang ilang control sa ilang mga kanta. Kinsay mo kanta, unsay ilang himuon sa kanta. Sunod nga album, With the Beatles. It Won't Be Long. Ang nag-compose si John Lennon, ang nikanta si John Lennon. All I've Got to Do. Ang nag-compose si John Lennon, ang nagkanta si John Lennon. All My Loving. Ang nag-compose si Paul McCartney, ang nagkanta si Paul McCartney. So nang hiyo na imo na maklaro ang diferensya ni John o ni Paul. Love song gani, or si Paul McCartney gani mo compose kasagaran love songs. Mo nagsungugon siya John Lennon nga may lang kag love songs. Mao na nga pagbuwag na nila nag-compose si Paul McCartney og kantang silly love songs. Pagsungog sa niya ni John nga ang akong love songs ganahan mo aminaw ang mga tao. Don't Bother Me.
Ang composer ani si George Harrison. Usa ni sa labing unang komposisyon ni George Harrison para sa Beatles, siya sa nagkanta. Ang background ining kanta murag si George Harrison dunay sakit sa ngipon. Nya di siya magpaibot og ngipon pertinig yung sakita. So finally gipugo siya siyang tulo ka kauban, si John, si Paul ug si Ringo, paadto nag dentist. Nya pag adto niya dentista, sakitan magiging George Harrison. So nagsuwat siya ining kanta, Don't Bother Me. Iyan ning ipahinungod sa iyang dentista nilang John, ni Paul o ni Ringo nga sig hasol niya paibot na imong ipon kay ka problema ba nimo paminaw man kag ing dia sa imong ipon. Sunod nga kanta, Little Child, komposisyon ni John Lennon o ni Paul McCartney. Ang nagkanta sila duha, John Lennon o Paul McCartney. Till There Was You, usan is labing maayo kayong classic sa Beatles, pero actually cover ni. Ang original ni komposisyon ni Wilson, ang nagkanta si Paul McCartney. Maay kay pagkakanta ni Paul McCartney. Please, Mr. Postman. Dili nila ko original. Cover ni nila sa komposisyon nilang Holland, Bateman, Garrett, Dobbins o Gorman. Ang nagkanta ini si John Lennon. Roll Over Beethoven. Ang original nga composer ani si Barry, ang nikanta si George Harrison. Hold Me Tight. Ang nag-compose ani si Paul McCartney, siya sad mo inikanta. You Really Got a Hold on Me. Ang nag-compose ani si Robinson, original nga ila lang gi-cover, ang ikanta si John Lennon o si George Harrison. So tanawa ang kombinasyon sa ilang kanta, makaingon ka kanindot sa ilang kombinasyon sa kanta. Sila sa nagbuot-buotan na nga mas maayo magpari si John o si George Harrison ining kantaha. I Wanna Be Your Man. Ang komposisyon kini ni John Lennon o ni Paul McCartney. Ang ikanta ini si Ringo Starr. Ug dunay gamay nga trivia ini, kining I Wanna Be Your Man muni labing unang #1 song sa The Rolling Stones. So ilan ning utang sa The Beatles? Dili patungod sa Beatles, dili sila maka #1. So ang labing unang karon ang Rolling Stones usahay mo bugal-bugal mas Beatles, pero kung dili patungod sa komposisyon ni John Lennon o ni Paul McCartney, I Wanna Be Your Man, dili maka #1 ang Rolling Stones sa ilang pagsugod sa ilang career. Sunod, Devil in Her Heart. Komposisyon kini ni Dropkin, ilang gi-cover, ang nikanta si George Harrison. Sunod nga kanta, Not a Second Time. Komposisyon kini ni John Lennon, si John Lennon mo nikanta. Sunod, Money. Usa ni labing kontrobersyal nila nga kanta, That's What I Want. Cover na ang original nga komposisyon kang Bradford o kang Gordy. Ang nikanta na si John Lennon. Sunod nilang album, A Hard Day's Night. So nagkadugay sila sa third album nila. I think wa na sila i-cover. Pulos na original ang ilang mga komposisyon. Ang A Hard Day's Night, komposisyon na ni John Lennon, ang nikanta silang duha, si John Lennon o si Paul McCartney. Kanang Hard Day's Night, mura og usa na sa gitawag nila mga Ringoisms. Kay katugos Ringo, si Aw man kay ito, doon na siya mga silultihan nga makalingaw kay nilang Paul og ni John og ni George. Unya usa ni A Hard Day's Night na puro ba og kapoy kay ilang trabaho, sige hamdon nila og pressure. Tiyan mo nung record sila kan tutulo ka album sa usa ka tuig, ingon na nakapugihan ang Beatles, pero mga pobre manguto silang upat, ganahan silang kwarta, ganahan sila og fame, wa ginibalibad nila. Sunod, I Should Have Known Better. Ang composer ana si John Lennon, siya sa boy ni kanta. If I Fell, ang composer ana si John Lennon, ang nagkanta sila duha, si John Lennon o si Paul McCartney. Sunod nga kanta, I'm Happy Just to Dance With You. Komposisyon na ni John Lennon, ang nagkanta na si George Harrison. So dili sila hakog. Ilang komposisyon, ilang ipakanta og lain. Sunod, And I Love Her. Ang nagkubaw sa ana si Paul McCartney, siya sa mo ni kanta. Og mao ning higayuna, kay ingon si John Lennon kanang And I Love Her. Dako kay nagpotential kanang kantaha. Pero bata pa mong guys Paul McCartney pag-compose ana, iyang gisigihan og apura si Paul tarungan ng imong komposisyon. Si Paul mo bag tapulan pa di pagid siya kaayo aware sa iyang musical prowess, mao to nga murag na porma naman na kantaho na lang. Pero ingon si John Lennon, gitarong pala ni Paul McCartney, that could have been his first Yesterday. Okay, wa man gyud lalis. John Lennon mismo di mo lalis anang Yesterday nga usa na sa mga bantugang awit ni Paul McCartney. Pero
kana unta ko nung And I Love Her, gitarong pa na ni Paul, gitarong pa na ang lyrics. Wa man sa magpatabang si Paul sa lyrics niya. Mao na nindot ang And I Love Her, pero ingon ni John Lennon na wa gyud ma-realize ang potential anang kantaha. Sunod nga kanta, Tell Me Why. Komposisyon na ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Sunod, Can't Buy Me Love. Komposisyon na ni Paul McCartney, gikanta sab ni Paul McCartney. Sunod, Anytime at All. Komposisyon na ni John Lennon, ang nagkanta na si John Lennon. I'll Cry Instead. Komposisyon na ni John Lennon, si John Lennon sa ni kanta. Things We Said Today. Komposisyon ni Paul McCartney, si Paul McCartney sa ni kanta. When I Get Home. Komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. You Can't Do That. Komposisyon ni John Lennon, kanta sa ni John Lennon. I'll Be Back. Komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. So atong gigayon na ang dominance ni John Lennon, klaro kayo. Siya mo'y nag-compose sa mayuriyas mga kanta sa Beatles, siya sad mo'y nagkanta sa mga kanta. Wa pa kay mo assert silang Paul McCartney o si George Harrison. Wa pa'y composition si George Harrison until sa ilang third album. Arita sa ilang Beatles for Sale, mo na ikaupat nila nga album. No Reply, komposisyon ni John Lennon, ang nagkanta si John Lennon. I'm a Loser, komposisyon ni John Lennon, ang nagkanta si John Lennon. Baby in Black, komposisyon ni John Lennon ug ni Paul McCartney. Sila sa duha mo nagkanta, si Lennon ug si McCartney. Rock and Roll Music, kini cover pag di balik sila og cover kan very ni nga kanta si John Lennon mao ini kanta. Haom kay tingog ni John Lennon ini kanta ha. Sunod nga kanta, I'll Follow the Sun. Komposisyon ni Paul McCartney, siya sa boy nagkanta. Haom sa kay tingog ni Paul McCartney. So mga love songs gani, mga melo gani, si Paul McCartney mo'y kasagaran nga mo-compose o mo-kanta. Sunod, Mr. Moonlight. Ang composer si Johnson, so ilan yung cover, ang kanta si John Lennon. Para nako haskang haumas tingog ni John Lennon nga mura siya nagsyagit sa buwan. Iling kanta ha. Sunod, Kansas Hey Hey Hey. Cover kini sa komposisyon nilang Leiber, Stoller o Piniman. Ang nagkanta ini si Paul McCartney. 8 Days a Week. Ang composer si Paul McCartney, ang nagkanta si John Lennon o si Paul McCartney. Words of Love. Komposisyon kini ni Buddy Holly, ilang gi-cover, ang nagkanta si John Lennon o si Paul McCartney. Kay mga fans man to sila ni Buddy Holly. In fact, para nilang John o ni Paul o ni George o ni Ringo, si Buddy Holly ang ilang idol. Kay before Buddy Holly, wa may laing singer nga mo compose og iyang mga kanta. Moto nga nakadesider man sila nga sila mo compose silang kaugaling mga kanta. So idol nila si Buddy Holly. Laing rason nga nung idol nila si Buddy Holly labi si John Lennon. Kay kada si John Lennon sa bata pa, doon na siya depekto siyang mata. Pero magsulob siya eyeglasses kung sila ra. Nagani ko yung mga babae, labi ng mga gwapa, dali-dali og tangtang ni John Lennon ang iyang eyeglasses. So di siya kakita, di siya kaklaro. Nga mo nang bugal-bugalan siya nilang Paul, ni George, og ni Ringo. Pero pagkakita nila ni Buddy Holly, kabata pa Buddy Holly, unya ng antipara. Ay mo John Lennon, di ko mahadlok mag-antipara. Mao to nagpakita na si John Lennon sa iyang antipara. Sunod, Honey Don't. Komposisyon ni Perkins, ilang gi-cover, ang ikanta si Ringo Starr. Every Little Thing. Komposisyon ni Paul McCartney, ang ikanta si John Lennon. So usan is mga komposisyon ni Paul na si John Lennon mo inikanta. I Don't Want to Spoil the Party. Ang composer ani si John Lennon, ang ikanta si John Lennon o si George Harrison. Kuani, murag mo ni team song namo mga torpe katuma mga lalaki nga di kaingon. Kuani, I Don't Want to Spoil the Party ang among team song. What You're Doing. Komposisyon ni Paul McCartney, si Paul McCartney sa nagkanta. Everybody's Trying to Be My Baby. Komposisyon ni Perkins, gikanta ni George Harrison. Kaya paragod gauwan man, gatutaligsik man sim. Uwan gani o madugang gani ni uwan. Magpasilong na lang mi ni CB sa lain nga lugar. Karon aron makapadayon sa atong programa. Hopefully di na ni kusog ang uwan sim no. Karon arita sa lain nilang album Help. Ang title song na Help, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Why makalalay sa kahaom
sa kanta ni John Lennon, although dihay mga covers sa Help nga nindot sa kay paminahon, pero ni kumpisal ini si John Lennon nga kining Help is his cry for help. Kuan ba, nisud na silang ang stardom, wa na sila kasabot sa direksyon sa ilang kinabuhi, nya way nakagiya nila, kabatanon ba kay sila, nya wagi nakatambag ba nila nga mao ni buhaton, inanion paggamit inyong kwarta, inanion ang inyong fame, ayaw mo pagpalabi sa inyong drugs, ayaw mo pagpalabi sa inyong lifestyle, wagi nakabadlong nila, wagi nakagiya nila. Si John Lennon wa na siya kasabot sa iyang kinabuhi. So naghimo siya kanta nga Help. Sunod, The Night Before, komposisyon ni Paul McCartney, ani kanta si Paul McCartney. Sunod, You've Got to Hide Your Love Away, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Paminaw ni mo ning kantaha mo gikanta ni Bob Dylan. Mo ning higayuna nga ang The Beatles nakaila na ni Bob Dylan. In fact, gi-credit na si Bob Dylan nga mo ni introduce sa Beatles sa marijuana. Ang marijuana kuno, ang paggamit og marijuana gitudlo ni Bob Dylan ngadto sa Beatles. Og nag-uwan na gyud diri sa among nahimutangan kadiyot ha. Kay pabasa man si CB, mutago na ni CB. Gauwan na gyud kadiyot ha. Kay kusugan as uwan. So asam ta ni Sib. Ari na lang ta Sib. Ari na lang ni. Saan mo ni ang atong pasilong na may dari sa among atop si CB. Para lang sa atong programa Sib. Iyawat nga mahuman ang atong programa. Perting kusuga sa uwan dari sa among nahimutangan. Sorry kay CB. Nabasain taon gamay si CB. Padayon lang ta hinaut atong kamera wa mabasa. O magpadayon mo diya sa pagpaminaw. Sunod, I Need You. Mao ni unang komposisyon na ni George Harrison. Og siya sa mo ni kanta. Sunod, Another Girl. Komposisyon na ni Paul McCartney. Si Paul McCartney sa mo nagkanta. Sunod, You're Going to Lose That Girl. Komposisyon ni John Lennon. Si John Lennon sa mo nagkanta. Sunod, Ticket to Ride. Si John Lennon mo nag-compose. Siya sa mo nagkanta. Sunod, Act Naturally. Cover ni nila sa original nga komposisyon ni Morrison o ni Russell. Ani kanta ini si Ringo Starr. So kada album, ilagay pa rin kamutan na sa iyang kaugaling mo material nga siya mo kanta si Ringo Starr. Actually, pagdayo nilang bungkag, ang kabalakag din nilang John Lennon, ni Paul McCartney at George Harrison, o siya mahitabo ni Ringo Starr. Huwag man kayo siya komposisyon nga kanta. Siya may kinagamihan o kita nila. Kaya si John, si Paul o si George, doble man ang ilang income sa ilang pagkasakop sa banda o sa ilang pagka-composer. Kaya separate man ang bayad. Si Ringo, man kayo siya komposisyon. Unang ilang kikagulan, susperti lang pangatawa, kay pagkabungkag na nila, ang labing daghang trabaho sa Ringo Starr, na siya iya kaugalingong album, nahimo siya aktor man kay guwapong kay Ringo Starr, nahimo siya ang aktor, may mekanismo act. So, ang ilang kabalaka nga si Ringo Starr mo kinapobrihan nilang upat wa matinuod. Pero sila inuhatag og kanta ni Ringo Starr. Sunod, It's Only Love, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Sunod, You Like Me Too Much, komposisyon ni George Harrison, gikanta ni George Harrison. Sunod, Tell Me What You See, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Sunod, I've Just Seen a Face, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Usan is mga understated, underappreciated na mga kanta ni Paul McCartney sa ila pang kabatanon. In fact, sa usa sa mga appearances ni Paul McCartney sa pagkabungkag nas Beatles, guest silang duha ka Paul, si Paul McCartney ug si Paul Simon. Unya, murag sa Saturday Night Live, yung usos labing popular nga mga TV shows sa Estados Unidos sukad pa sa una. So nagisgot sila ang duha ka Paul unsa man kantaha ang atong kantahon. So duha ilang gipilian, ang komposisyon ni Paul Simon nga Sound of Silence ug ang komposisyon ni Paul McCartney nga I've Just Seen a Face. Ang mga producers sa Saturday Night Live ningon I've Just Seen a Face. Kay common naman gud kaayo, mura ba og bakya kaayo ang Sound of Silence.
I just seen a face mo ilang gi. Of course pagkahuman ilang kanta nagsige bagulbol si Paul Simon may pag sound of silence ang atong gikanta pero nindot kini kataha ni Paul McCartney. Di ka katuo sa iyang kabatanon maka-compose siya giingon ini kanindot nga kanta. Og Yesterday mao na niya pagawas sa classic nga Yesterday. Komposisyon ni Paul McCartney, siya sad mao'y nagkanta. Kining Yesterday di gyud unta ni nila ipagawas. Kay sukuhay man sa ilang style. Ang ilang style bundak-bundak man ang kanta. Kining Yesterday, kuan ba? Kanang dili gyud siya pang concert ba? Kung kantahon ni marumahuya ba mga tao pero gi-underestimate nila ang response. Ang enthusiastic kaayo nga pagdawat sa mga tao sa Yesterday. In fact, until today, ang Yesterday mao'y most covered song of all time. Why laing kantang mas daghan og versions kaysa Yesterday. Napildi ini ang My Way, napildi ini ang mga Christmas songs, napildi ini ang mga classic songs. Ang Yesterday mo kinadaghanan og covers. I think kapin 3,000 ka mga covers sa Yesterday sa latest count. Sunod, Dizzy Miss Lizzy. Cover ni nila sa komposisyon ni Williams, si John Lennon mo inikanta. May makinis John Lennon basta mga rock and roll songs niya. Iyang tingog iya dayo ipapagaw-pagaw ug kanang magsyagit bitaw si John Lennon nga murag way kahadlok sa pagaw as kang hiduta paminawon sa iyang tingog. Sunod, kini mong album gihulagway ning usa silang labing creative na album, Rubber Soul. Diri sigon sa mga composers, sigon sa ubang mga singers, kining mong album sa Beatles mao ni napakita nga mga geniuses sila. Partininduta sa ilang mga komposisyon. Ihulagway nga na sila sa height sa ilang creativity ining mong album. Unang kanta ining mong album, Drive My Car, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni John Lennon ug ni Paul McCartney. Sunod, Norwegian Wood, This Bird Has Flown, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Na dunay gamay background ining Norwegian Wood, matod ni John Lennon, gusto lang siya makumpisal sa iyang infidelity. Minyo man sila ni Cynthia ay ni katong iyang unang asawa. Si John Lennon dunay karelasyon nga laing babae. Ang ilang karelasyon mura og either silingan ra nila or naragin magpuyo doon sa ilang bahay. Silingan lagi. Nga silang John Lennon mag-standby dito, kay kadto kung maghigo na, mag-inom-inom, mag-gitar-gitar, mag-jamming, mura lagwa, pero John Lennon, doon na sila yung relasyon atong laing babae. Yung gusto siya mong kumpisal ni Cynthia nga nag-iring-iring na siya. So iya lagi paagi ining katahan Norwegian Wood. Pero bisag kinsay maminaw sa kanta, di jud ka-expect nga kumpisal na din ni John Lennon sa iyang infidelity ni Cynthia. Wa pa si Yoko Ono ini. Ini si John Lennon ko ana ni daan. Doon na siya mga tinaguan. Sunod, You Won't See Me, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta sab ni Paul McCartney. Sunod, Nowhere Man, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Na kining maong kanta, magtawag ni mo ni siya nga socially aware na ang maong kanta. Kaya ang Nowhere Man, mura manggod siya og tao bitaw nga way klarong baruganan, tao nga way klarong huna-huna, tao nga way klarong opinion, tao nga wa lang magpakabana, sige lang og palutaw-lutaw lang sa panahon. Murag atong panahon karon. Nowhere Man, kan John Lennon na. Think for Yourself. Ang nag-compose ani si George Harrison, ang nagkanta si George Harrison. Sunod, The Word. Ang komposisyon ni John Lennon o ni Paul McCartney, sila sa duha mo ni kanta, si John Lennon o si Paul McCartney. Sunod, Michelle. Lain ning nindot kay kanta ni Paul McCartney, love song, siya sad mo ay nagkanta. What Goes On, komposisyon ni John Lennon ug ni Paul McCartney, ang gipakanta ini si Ringo Starr. So lain ning kanta nga sila naghimo pero si Ringo Starr ang ilang gipakanta. Kasagara sila ipakanta ni Ringo Starr kana bitong kanta sid nga ubos kayo ang note kay ubos manigtingog si Ringo Starr. Ang sunod nilang komposisyon, Girl. Nag-compose si John Lennon, ang nagkanta si John Lennon. So kanang Girl, moral na siya og batanon ba nga nasugod pa og uyab-uyab, pero wa na doon na pait nga kasinatian, doon na sila mga misgivings sa ilang mga relationships. So imong paminawon ko na ng Girl mura og love song, pero tan-aw ra gud ang mga sound effects sa Girl murag nagbagas sa kasuko, nagbagas sa kayugot ang paglitok sa Girl ni John Lennon. Ingos John Lennon, kining Girl iyan ang gihimuan og sequel kaniyang kantang Woman sa pagbungkag na sa Beatles. Mao ko na pupariha og substance sa iyang kantang nga Girl.
Sunod, I'm Looking Through You. Komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Sunod, In My Life. Komposisyon ni John Lennon o ni Paul McCartney, ang kanta si John Lennon. Nindot kining kantahan John Lennon ang In My Life. Murag iyang pagsugid sa ilang kinabuhi sa Liverpool. Sa gagmay pa sila mga bata, hantod na ulitaw sila. Sunod, Wait. Komposisyon ni John Lennon o ni Paul McCartney, gikanta ni John Lennon o ni Paul McCartney. Sunod, If I Need Someone. Komposisyon ni George Harrison, gikanta sab ni George Harrison. Sunod, Run for Your Life. Komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Ang sunod nilang album, laining murag para sa ubang mga composers nga nag-idolize sa Beatles or nagtuon sa estilo sa Beatles. Mao nila ilang album nga follow up sa Rubber Soul na dinhi gyud nakaangkon niabot sa height sa kinapungkayan gyud ang ilang talent musically. Unang kanta, Taxman. Komposisyon ni George Harrison. Ang nagkanta si George Harrison. Pero masurpresa mo, kanang Taxman, ang lead guitar, dili si George Harrison, kundi dili si Paul McCartney. So man kang gilingig sa Beatles sa una. Na si George Harrison, guitar biya siya. Nya iya ba yung komposisyon. Pero disugot siya, si Paul McCartney mo lead guitar. Ini mo ang kanta. Susunod higayon makabati mong balik sa Taxman, si George Harrison ang vocals, si Paul McCartney na ang lead guitar. Eleanor Rigby. Komposisyon ni Paul McCartney, gikanta sab ni Paul McCartney. Usan is mga classic na mga kanta sa Beatles na si Paul McCartney mo na-compose. Sunod, I'm Only Sleeping. Komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Sunod, Love You Too. Komposisyon ni George Harrison, gikanta ni George Harrison. Matiman isa usa ka album duha na kanta ni George Harrison. Nagsugod nag-assert si George Harrison siyang creativity ining maong album. Sunod, Here, There, and Everywhere. Komposisyon ni Paul McCartney. Si Paul McCartney sa mga nagkanta. Usan is mga lyrics bitaw sa namurag galibot-libot ang lyrics pero nindot kay paminawon. Mao ni ang Here, There, and Everywhere. Sunod, Yellow Submarine. Komposisyon ni Paul McCartney para ni Ringo Starr. Si Ringo Starr mo ilang ipakanta ini. Pero karon ang Yellow Submarine murag nahimo ng nursery rhyme. Murag dili nursery rhyme, murag nahimong nursery song. Mga kindergarten, mga gagmay kuno mga bata magkanta-kanta na og Yellow Submarine. So credit ni Paul McCartney on the Ringo Starr. Sunod, She Said, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Sunod, Good Day Sunshine, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Sunod, And Your Bird Can Sing, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Sunod, For No One, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Dr. Robert, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. I Want to Tell You, komposisyon ni George Harrison, gikanta ni George Harrison. Usa ka album tulo na kakanta ni George Harrison. Sunod, Got to Get You Into My Life, komposisyon ni Paul McCartney, gikanta ni Paul McCartney. Og Tomorrow Never Knows, komposisyon ni John Lennon, gikanta ni John Lennon. Kining TNK, wa gid kay ni siya musikat, pero ang TNK mura og para sa mga kamao sa musika, para sa mga composers, para sa mga nagsunod sa The Beatles, mao ni kinamaayuhan nga kanta sa The Beatles. Kana bitong ang mga elemento sa kanta nga sukad wa masuway, ang mga clash of sounds, ang paggamit sa mga instrumento nga sukad wa masuway sa studio, gi-eksperimentuhan sa Beatles ug malampuson nila nga nahimo sa Tomorrow Never Knows. Namuhunong ti alita dinhi kay mataas-taas naman ang atong programa, pero sample lang to sa mga kanta sa Beatles nga wa ta kahibaw ang nag-compose di ay si so and so, ang nagkanta di ay si so and so. Kaya nato og maura ng mga kantaha. So earlier on, ang ilang collaboration sa usag-usa, ilang pagtinabangay, klaro kaayo. Of course, nadato na sila, nahambugero na sila, nag-drugs na sila, nagbisyo na sila, mga narcissistic na sila, so na sila magkasabot. Di na sila magkauyon. Ug mao to nga hangtod na bungkag na gid sila sa katapusan. In fact, ang katapusan gyud nilang album nga giingon nga napa sila sa studio, kadto ra yung ilang album nga Abbey Road, kadtong album nila nga Let It Be, wa na to klaro.
Wa na i-assemble na lang to ni Phil Spector ang ilang katapusan nga album, pero wa na nag-away na si John Lennon ug si Paul McCartney adto. Actually ang away good. Daghan kay mga teorya sa away. Usas mga teorya si Yoko Ono mo'y pabilo sa away kay si John Lennon mo insister na si Yoko Ono kuyog na nila sa studio. Nya wa man maanad sila tulo. Si George, si Paul og si Ringo, na may lain ring kita ra mo untang upat. Pero unsaon ta man mo insister man si John nga naa si Yoko Ono. So usa to sa mga irritant. Ikaduha, kadtong namatay si Brian Epstein, kadtong ilang manager. Mao man to'y glue nilang upat. So pagkamatay na ni Brian Epstein, murag wa na sila matarong sa pag-manage. Nag-ihay na lang sila, taka na lang to sila, naghimo sila Apple Studio, bisag kinsa na lang to ilang gihatagan ng kontrata, nag-usik-usik lang sila sa ilang kwarta. And then, I think a final straw sa dihang dunay abogado nga nisuway og ato niya na tukion separately sa ato mga edisyon sa atong programa. Dunay abogado nga misuway pag-manage nila. Unya pagtuon ni Paul McCartney mangingilad dong abogaduha, pero na sold out mas John Lennon, si George Harrison ug si Ringo Starr sa mga abogado. So 3 against 1. Si Paul McCartney rin nilahi. But eventually na pamatudan, nag-iilad din sila itong abogaduha. Sakto di ay si Paul McCartney. Pero nabungkag na ang Beatles. Pero mo ni kining nahitabo sa Beatles, lain ning pahinumdum nato nga why forever ining kalibutan. Daghan pa tingali kay ito sila gwahimo o tingali mo deteriorate ang ilang talent, tingali dinatagdahan sila mga kanta kung nagparin pa sila sa nag-ipon pa sila, or maybe makamugna sila og dugang pa mga Yesterday, makamugna sila og mas nindot pa sa something, makamugna sila mas nindot pa sa Revolution, makamugna sila mas nindot pa kay sa Let It Be nga mga kanta. Nobody knows. Daghan na kayong mga pangagpas na lang kay nabungkag na manggid ang Beatles. Pero ang ilang individual brilliance ni sulbong bisan sa ilang mga solo careers. Uban ni Dr. Iris o ni CB, pasayluan na balda atong programa karong hapuna tungod sa pagkalit nga bundak sa uwan, kini si Leo Lastimosa, gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, padayon nga pagsunod, padayon nga pagsalig o padayon nga pagpaminaw. Sa atong panahom, dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl.